Boss, simento ni diri nga karsada. Sa may tanaw ni mo na lapaw. Boss, alam ni sa papayon dito. Abot lang boss kay paglabay sa pato diha gay na tagadughan ra man. Oy boss, ano mo nga magka nagkapayas nga ako mana? Wa man ka mananghid. Agmananap nga tao. Kanus amang kaka dungog og kawatan na nanghid. Ay, Kung saan naman po? Butahan na pagkag siminto ba nga kasada dito? Ito buk ka na yung ka. pre, kabantay ka sa ko agay na paglabay sa helicopter ni kumbabit ko. Wala pre kay basin pag labay nimo naglokdog og bulldozer. Buang. Kumoy buang. Ngutana. Sakay ko boss, pinay plate ikan driving og kakiling. Yes. Ako barato raman di ay. Dito ko boss. Aw. Litin ako boss. Ayaw sana boss. Kay. Dili na bulto ang plate ron. Kinilo na. Ay kinilo. Dire boss. Timbang sa boss. Gago. Timbang sa kay. Kinilo na ang plate ron, dili na bulto. Tugta. Huwag ka mag-ingon. Sa isinta. Pila yung plate yun? 60 times 10. 5600 buo. Bahala ka diha di ko mo plating. Bahala oy, bahala ka di buang. Asa man ka? Plate mo. It's the motherfucking Eagle Double G. Asa man imong karga? Huwag sa baboy. Sige, sabakan ng bahog. Dili ni. Sa baka boss, sa baboy ni. Sabakan ng bahog ba? Dili lagi ni sa baka boss, sa baboy lagi ni. Sabakan ng bahog. Kahiya po ni Puloy Kinaga, dili ni sa baka, sa baboy ni. Boss! Asa man bahog ka? Oh, sige po tuhan na. May pag-iugbog ka na nagyo ka. Dili na po trumuta na boss. Ayaw ko gayong karga. Unsa man mangutana pa ka?